Pwede tapos naman po siguro na. Oh, sige. So ano magkita na nang ta sa ato ang kuan at Thanksgiving. Okay na po ito, sinunod ko no? Oh, December 19 sa Alabel. Ako wala yung opisina. Adto ta kay manghatag tagkuan dito, magparafol po ta og makabayo, no, mga kanding. Mga baboy nga butakal. Oh. Mga irong ang mga irong buwang iparafol po nato. Itong buwan. Iparafol po. Sige. Alam ko tawagan kumusta lang ko anak amo imong kauban si Maya. Si Maya. Ay, lutak! Wala na kay laing tuyok, suka na pa. Wala na, mauna lang to kay murag pawa ako naman kunin mo. Hi, lutak. Hi, lutak. Pwede na ba kahimo ang kuan lapok? Pwede. Sige. Oy, salamat kay Sir. Ginahan ko sa iyang Sunod na kong nawag ko, naglakap ko sa inyo gina, kaya di ko motibag. Ay, nagmahay ka no. Nagmahay ko, kay ko kay istorya, ganun po kay istorya ako, nakapuro akong baba. Sige lang, kay kuha mo na to, mga chika-chika naman ni, wapa pati programa nga ano yun, no? Gani. Sige, salamat, may buntag. Salamat kayo ha, bye-bye. Ayay ka. Ayay ka, gibutang na yun, no? Salamat, no? Dira ba? Okay. Hello? Yes, maayong... Lakwe. Hello? Hello? Kinsa ni palihog? Ay, si Daryl yan eh. Uy, Daryl! Uy! Ay, si Marimar. Hala, Daryl! Si Marimar. Uy, kumusta na mga Daryl? Uy, dugay-dugay daw ang kahinabi ba, no? Si Marimar. Kumusta man? Banto ko na nawala ng speaker, kailangan mo dili-dili. Hala, uy! Kuan maguni Daryl, no? Ang ato ang magong kinabuhi, mura ni sad ka ng kuan tulay, no? Kung diya ka na bara, unya gusto ka mo tabok, makatabok ka. Naamon mo diri karon di na, kung diri karon. Ayay ka! Daryl, kabalo ka nag-ayaw ka kanang pinalamig yung paminawon bitaw? Oo. Hindi na ba? Ay, ikaw na. Hindi ba? Lami ako eh. Ayay, butay lami. Sige. Ari, mamay ka na. Mamay kayo. Paminaw, kayo sa taman bara. Sige daw. Ay. Mara ba si Steven? Daryl. Ay, sa taman bara. Kumusta man ang inyong lugar di sa Label karon? Ay, okay kayo sa taman bara. Wala ba yung mga kakulian? Wala. Pagkaaya. Kaya lagi kayo bilat. Iray, thank you. Alright, thank you. Marimar. Tama kita nari ka uga din sa Marimar. Hi, Daryl. Si Maya, no? Hi. Ang babaeng biktima sa mga buaya. Sige, ito mo ang tagline gani. Ang babaeng waitat sa. Babaeng may tatsa day. Unsa man gusto ka Ay, matatsa? ang babaeng may tatsa. Hindi, Maya. Yan. Galing-galing ni Babaeng Daryl. may tatsa pero patay na. Pakay na. Ang babaeng may tatsa sa una. Pero karon pakay na. Ang nagpakay karang naa sa among ano, labi. Ganahan pod si Uncle mag-ayay ka. Ayay ka! Hi, Dong. Araneta Galo. Na si Brad Louie di ako, nagpasapaso. Brad Louie! Sige. So, Daryl, nakay mulo. Hello? Wala pa sa karon, Wala pa. Sige, pangita lang na yung mulo o po na, tawag ka otro ha. Basta nakay gustong iyuran diya, pangiyurin na. Ay, ako na yung Kiyuran. Ako rin pangyuran yung mga naminawri karon. Sila ni Rinaldo. O yun man si Ukong nagsigilip sunod sa inyo. Kung dito mo sa pikat una karon, hanap sila dili karon. Grabe pa, mukha magbibni mo eh. Dali, ginaabangan mo ka na mo. Sinitis sa Marimar. Ay, lagi. Sarili. Dili ka mo mga riding in tandem? Bro, sa riding in tandem na. Kanya nagtawag-tawag, contact na na. Asa na ka Karon ang riding in tandem pero naka-media. Ang motor naka-media ang motor, no? Pero riding in tandem.
Ito no. Sige. Oy, salamat kay Daryl ha. Wala na kayo Salamat, kalimutan. salamat, salamat. Ayay ka. Ano na to ba? Huwag sa mga Lucky family, Jopio family, padayon pag-uswag. Sige. Oh, napay mga kuandri no? Sige, sige.